nasikat na sa social media ang usa sa mga statements nga nag-ingon ang gaba dili gyud magsaba. Nakadungog na mo ana? Ako gamay pa ko sa una, sige. Buhata gina, gabaan ra gyud mo. Ana nito sila sa mama. Sige, supak-supak mo na mo. Bantay la mo sa gaba. Ana no? Ang sa Tagalog na karma. Karma. Tinuod na dili. Kusga. Patak ka lang mo. Di na tinuod oy. Di na tinuod. Kung ang meaning ana nagpasabot na kung imo kong bugal-bugalan, gabaan ka nako, pasabot tungod nako, magantos ka. Kung imong bugal-bugalan, imong ginikanan, imong supak-supakon, magantos ka tungod sa imong ginikanan, di na mo'y tinuod. Unsa may kamatuoran? Tungod kay sa imong pagbugal-bugal nako, sa imong pagtamay nako o pagdaog-daog nako, gisupak nimo ang pulong sa Ginoo, silutan ka sa pulong sa Ginoo. Sa imong wa pagpaminaw sa imong ginikanan, imong gisupak ang pulong sa Ginoo nga nag-ingon, tahura ang inyong mamagpapa, silutan ka sa pulong sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, dili ko musilot ninyo apan ang mga pulong nga akong gisulti maoy musilot ninyo. So di na gaba, unsa man na? Punishment. Punishment, dili gikan nako nga imong gidaog-daog, dili gikan sa imong ginikanan nga imong gisupak-supak, kung dili gikan sa Ginoo nga nakakita sa tanan og labing gamhanan sa tanan, ug way usang makaikyas nato. Way makaikyas. We will be condemned. Mo na diri sa atong unang pagbasa, niingon ang advice ni San Pablo, kay giluwas naman mo sa Ginoo, pag huna-huna na mo mga butang tuas langit, ayaw na ni dinhis kalibutan. Ug unsa may mga butang sa langit, ang mga pulong sa Ginoo. Kay kada natutuman sa pulong sa Ginoo, muratag na ning kamot nga malangit. Kay ang Pinoy-anan sa Ginoo ang langit man, nya makasod is langit ang mga bakakon. Makasod dili. Kinsa may makasod dito? Ang magtugas tinuod. Kay ang Dios kamatuoran man, ang nagpuyo sa kamatuoran malangit. Nagilingay mong tupad, inawa ka kapamakak. Ina. Wa ka kapamakak. Oh, na. Makasod dito sa langit ang kanang nagsigig kabit-kabit, gasigig puyo-puyo. Makasod dili. Ngano man, kay ang sugo sa Ginoo ayaw pakighilawas. Thou shall not commit adultery. So wa nang premarital sex, wa nang uban pa mga kalaway, bisan gani sa huna-huna nga mga kalaway, matud pa ni Kristo, nakasa na mog adultery. Kay nakahibaw laging Ginoo na. Iyan ang sugo. Muna si Mama Mary, hasta guys siyang huna-huna, gibuntog niya ang sala. Hasta sa si Saint Joseph, munang gitawag sila immaculate. Nganong immaculate man? Limpyo ang sulod ug ang gawas. Kita usahay, ang ato ramang gawas atong limpyo-limpyuhan. Pero ang sulod, matud pa ni Kristo, murag yumog mga nitso nga nindot kay tan-aos gawas. Pero ang sulod di ay naatanang hugaw. Okay. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na limpyo ra ang sulod. Ing na ba na limpyo ra ang sulod. Na bitaw nga makaingon kita naagi silot. Matud pa diri sa atong Ebanghelyo, bulahan kamong mga kabus, bulahan kamong mga gigutom, bulahan kamong naghilak, bulahan kamo kung nagdumot o nagsalikway ninyo ang mga tao. Nganong mao man gisulti nga bulahan? Kay kung kamaotang mudawat sa kakabos, kamaotang mudawat sa kagutom,
kamaotang mo hilak nga mapaubsanon o kamaotang mo dawat o mo pasaylo sa nagsigig daot o nagbugal-bugal nato, wa tay sala. Way sala. Lagi. Adi mo to? Kanang sala, kanang paligas, pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, sloth. Kaning paligas, kaning 7 capital sins, na nag-ugat sa atong pagpaningkamot nga dato gid ta, daghan gid tag kwarta, nga di gid tag gutomon, pirmi gid tang busog mo na tigom gyud. Nga di gid ta maghilak, pirmi gid tang happy gyud always, happy gyud, happy. O nga ang tanang tao mo pakpak gid nato, daigon gid tas mga tao, bahala na lang bakak na ning atong gipangsulti, basta daigon lang gid ta. Ano na dihagod? Ato lang ning mensyonon din kay sikat naman gyud kay ni sila. Sorry, ako na mo apil na lang sa kog mensyon kaning mga pamilyang Diskaya na contractor. Kay bawo ko nga napay daghan diha mga contractors nga naa say dagkong anomalya nga nahitabo sa ilang pagpangontrata sa DPWH. Pero karong hearing bag-o atong nadunggan nga naghimo siya affidavit, gimension gyud nila ang naa sa Congress na matod pa sa taga-Senado, mga ngalan nga dili kayang i-mention sa kadaghanan. Ilang gi-mention sa ilang affidavit. Ginganlan yun. Tanawan ninyo sa social media. Bisan gani ang atong presidente sa Pilipinas, dili kahingan aning mga ngalana nga naapil ni aning anomalya karon sa daghan kaayong mga corruptions. Pero ilang gipanganlan. Nangisog sila paghingan, affidavit pag yun. Di ba na basta-basta? Senado pag yun imong giatubang. Karon, ang maong affidavit o maong testimonya nila magtiayon dito sa Senado, kay nag-hearing man sad og murag equal hearing ang Congress. Nakabati ko diha social media nga sukit-sukit siya sa usasad ka lawmaker sa Congress. Wa ba ka mahadlok aning imong gibuhat? Kadako aning kadaot nga imong giapil ang mga kining mga tawhana sa imong affidavit? Wa ka mahadlok? Wa mo mahadlok? Bisan ako ingon ko bitaw no? Sunan ka imo nang hinganlan nga ang mga senador gani, ang presidente o ang mga kongresista nga porting daghana ana nila, di man gani ka-mention na ng ilangan nga apil na sa kaning corruption na dagko kayo in relation lang daan sa flood control. Di man gani ka-mention, moingon raman na ay pipila sa kongreso, na ay pipila sa senado, nga naapil ani, pero di gyud ka-mention og ngan bisan ang presidente. Pero sila ilang gi-mention. Ibaw mo kung sa tubag para ninyong wa kakita sa social media, pero I will tell you, I will challenge you, paminaw mo sa social media na adiha gi-interview sila itong hearing sa Senate o sa Congress. Bawo mo tubag labi na gyud kaning lalaki ang bana nga Diskaya, relax kay iyang naong ningon siya kuan man god your honor, among na pamatud-an ba nga ang 120 million ka mga Filipinos gusto naming patyon tungod sa among nabuhat. Murabag kami mo isad-an kayo ba? Gusto mi nilang patyon sa 120 million ka mga Filipinos. Mao na gisulti namo ang tinuod nganong nabuhat ni namo nga dili mi gustong mobuhat ani kung dili ugwap ami lisod-lisura aning mga tawhana nga naas gobyerno. Amo ning gisulti aron dili na mi patyon sa 120 million ka Pilipinos, patyon na lang mi
sa aning mga taong among gimensyon. O hadlok ming mamatay. Pero kung mamatay man gyud mi, at least nakahimo mi og pagmatuod unsa gyud hinungdan nganong nahitabo ni sa among kompanya. Tungod aning ni ang mga tawhanang among gimensyon. Nya gikuan-kuan siya, giana-ana, at di mo balik siya dito. Wa ba ka mahadlok mapriso? Hadlok. Di ka mahadlok mapriso imong mga anak, kastang imong kaubas kinabuhi. Hadlok. Ug tungod sa among kahadlok ana, misulti mis tinuod. Aron na kung mapriso man gyud mi or mamatay mi, nakatug-an mis tinuod. Muna ingos Kristo, bulahan ka mo kung dauton mo, bugal-bugalan mo, nganlan mo pinakangilad nga tao, tungod ka nako. Mga igsuon, kung magtug-an tas tinuod, mahimo gitang bati. Mabati gyud ka sa mata sa tao. Kay kini manggong kalibutan, ang tan-aw aning kalibutan, physical ang iyang ilang i-judge, ang imo bang physical. Pero dili sa yun antuson ang torture na spiritual. Daghan ani mga bakako nato karon mga katawhan, apil naming ni asimbahan nga mga leaders, samot na nang naas gobyerno nga mga leaders nga bakakon kaayo, kusog kay mo twist og kamatuoran para sa ilang personal interest. Kahibaw ko ana, kasagaran ana nila if not all, nag-maintain na og mga tablitas para makatuog sila. Stressful kay nang ilang hunahuna o kasing-kasing. Bugat. Pero musulti na kastinuod. Bisa gidumtan pakastanan, tulisokon pakastanan, pero nagtugan kastinuod. Hayahay kay imong kasing-kasing. Kamong mga bana, pinanglitan kamong mga bana, nakapangabit mo. Nya iniguli ninyo, itugan gina ninyo sa inyong asawa. Tibok adlaw, tibok simana, yaw-yawan gyud ka sa imong asawa, pero malinawon ka. Ngano man, nakatugan man kas tinuod. Tistingin na ninyo mga banang nangabit o kamo mga asawang nangabit. Isulting tinuod, di ba? Lagwom ginang naong ni mo ikaugma. Kulatahon man gyud ka. Pero malinawon ka bisag lagom imong naong. Maghilak gyud ka, pero kanang hayahay ang sa Tagalog pa mapayapa ang iyong kalooban. Makamanage ka pag smile bisag gaagas ang imong luha kay ang imong kasing-kasing malipayon na gitug-an imong tinuod. Karon na nahitabo sa Senado. Pagkahuman gyud itong hearing nga gitug-an na ang mga ngan pinaagig apidabit sa mga diskaya. Wa dang tigpila ka oras na ilisan dayon ang Senate President. Nailisan. Og wa sa dangatig pila ka oras gikas pag ili sa Senate President, giilisan dayon ang leader sa Blue Ribbon Committee nga si Senador Marcolita. Nga maogy nagduki-duki ato, maoy nakapatug-an sa mga diskaya. Giilisan dayon. Tingali mas epektibo kining giilis. Pero nga ko lang sang challenge ba sa mga senador na nag-reorg dayon in a very abrupt way. Why announcement? Why mga tinuod yung basihanan to convince us? Representatives baya mo mga senador o mga kongresista? Representatives mo sa mga tao. Nining gimension nga 120 million ka mga tao. Pamalandungi ka na ninyo. Nakalipay ka na sa mga tao nga nagbutar ninyo ang inyong gibuhat rong pag-reorg. Kana bang ang hearing, interesado kay mga tao, millions of Filipinos gasunod sa Blue Ribbon hearing, kaliton lang ni kuha ang chairman. Ang gipalit nimo, pariha ka og karisma, pariha ka og interest, makapalipay ka na sa mga tao nga nagmonitor ani karon nga maksakpa na gid ni kinsa gi tinuod nga salarin aning maong flood control. Giilisa naman. Doon na pa kay continuity. Mo na gitawag og just see what will happen. Mao na daghan kayo ning ingon ani karong
maniobra din sa Pilipinas. Munang malusno kita kita isip nasod, isip simbahan, malusno kita kung musod na ning matud pang San Pablo likay ni ha. Akong mensyonon ha, unsay palikayang San Pablo basig naapil ko ani, naapil sad mo ani, naapil sa nang ato mga leader sa nasod ug sa simbahan. Unsa may ngayon, patyan ninyo ang kaibog na kalibutanon na anaa kaninyo sama sa mga pagpakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon ug kahakog. Kay ang kahakog usa kuno ka Dios-Dios, idolatry. Mapungot gyud ang Ginoo niini. Busa karon kinahanglan biyaan ninyo kining tanan, ang kasuko, ang pagkasaputon, may daghan din ni simbahan ani apil din nagwali, ang pagdumot, kaning dumot gyud. Napa ko nakita na sa hearing dito. Ilag yung ibalik sa 2016 hangtod sa 2021. Kadto gi ilang fokusan og maayo. Kinsa man tong administrasyon sa mga Duterte ni President Duterte. Kadto gi ilang dukidok nagsugod na ba mo ani, pilay flood control ani nga budget. Naada yun nasulti dito nga ang kinadak-an ko nung flood control sa niagi mga presidente except lang ani rong atong present president administrasyon tuadjod ko no sa kang President Duterte, former President Duterte. Niabot man ting itong 28 billion mo'y kinadak-an sa niaging mga presidente. Siya'y kinadak-an. Okay. O gipangutana sa na dito gyapon sa mga diskaya. Ug unsa may tubag sa mga diskaya, lahi man tong panahon ni President Duterte kay ang amo atong dealings legal gyud. Why mga insert, why mga pressure. Once makadaogan ni misbidding, tuloy-tuloy na. Kay ang among tanan nga mga budget program fund unya monitored ug dili mi bayran basta substandard ang among gibuhat. Panahon kuno ni Duterte. So daghan sa silang project panahong Duterte kay nidaog man gyud sila. Isa dili sama karon na ang kwarta nga among gidawat sa among mga projects gikan sa program fund. Unya daghan kaayo ang i-demand gikan namo nga mga insertion sa contract og panggigipit. Mao na ilang giingon. So ilang gyapon gipamatud-an nga yes, naa mi project ato pero legal kuno, program. Nagsulti gyapon sila sa kamatuoran. Apan usahay tungod sa pagdumot ipasangil gid nato ngadto sa atong gidumtan. Kawantay mo nang naay makasa inyong anak baka mo maginikanan kasa inyong anak asa dayon ang maguwang makasa asa ipasangil. Manghod ku anay. Bisag ka na mga bana makasa nya galagot na sa asawa nganong nangabit man ka di ka mangabit ana ang luod na kay nagnaw. Sige gyaw-yaw. Bisag kung siya ito isulti, wag na lang kita'y sakto. Sila na lang kita'y sakto. Makapangabit ta na. Hasta mga anak na akong na-interview nga nalulong sa drugas. Akong interview ang uban ba? Ipasangil sa ginikanan. Di ka makasuyop anak pa doon. Sigihan kag latos. Nya pagkadako na ako, sigihan ko yun, may pagmusuyop ka. Matod pa kuno niya. Naong ni mo, so parihad kang naong atong silingang manuyupay. Kaabo ang gagab, sigihan tanin mo yung suyop o atang suyop, may pagsuyupan. Muna ilang ipangsulti. Ipasangil ba? Pero di gadon tana ngayan. Mausad nang pare, nganong dili ni mabati atong simbahan, di mo muhog kolekta, Nya ako pwede man sana ko ingon, di mo mamalit og slat. Kana magpasingin lanay ba? Sana sila. Nya dili na magpuyo sa kamatuoran kay ang imo nang suportahan, ang imo nang pasangil, pasabot ang imong pagpangita sa kamatuoran base na sa imong gustong mahitabo sa imong gidumtan, dili na sa gusto nimong mahitabo para sa katilingban. Example, ngano man ginang impeachment sa Vice President nga dugay naman na kayo gisigi man ginag kumbate nilag maayo nga 125 million man na more or less na confidential fund. Sige, ibutang ta nagbinuang ang Vice President.
Pero naa may billions nga confidential fund sa laing mga departamento o sa opisina sa presidente nganong wa man na imbestigahe. Doon naman sad sila yung mga questions nga gipadagan ang kuwa ngadto nila nga ila sang kinahanglang i-justify. Nganong wa man hisguti? Nganong kanira mang 125 million unya nag-justified ra ba dito sa kuwa karong bag-o? Justified ra ba tanan? Nya ano man nahisguti ka ng billions nga matod pang Senador Marcolita, more or less na ay mga 500 confidential funds nga wa mahisguti nga mo total sa na og billions. Sa office lang sa atong presidente, pila na? Mga 5 billion matingal ito ang iyang confidential fund. Kagamay ra ng 125 million ikumpara nimo sa 5 billion. Nya wa gid hisguti. Nya na-spent ng 5 billion, wa gani siya ka-determine og hain ning ghost project. Na mo man unta nay purpose nga naa kay confidential fund para mahibaw-an animong mga anomalya nga nagtago-tago diha. Ngano man na imbestigahe tungod kay ang nag-imbestigar dunay pagdumot og ang iyang pagpangitag kamatuoran para lang maduot ang iyang gidumtan nahimo natang bias. Mo na ingon si San Pablo dire, likay ang pagdumot og ang pagpamakak. Kay nanagitay dumtan mga igsoon, mangita tag mga kamatuoran para lang anang atong gidumtan. Dili ta mangitag kamatuoran para gyud sa pagwagtang sa bakak. Muna magampo ta atong mga leaders sa gobyerno o sa simbahan. Apil na ning nagwali karon, iampo nga mangita on tatang tanan sa langit nung mga butang dili dinhi siyuta. Kami dinhi akong giingon atong staff mga 50 kabuok ni more or less ni antos mi nga mo trabaho og 7 days a week. Of course na day off pero ang among allowance good for 7 days. Pero ang 3 days, dili na mo kubrahon, ang 4 days lang. Kay negative ta kanunay. Thanks be to God. Sa niaging simana natong kolekta, na positive na ang atong kolekta. Kay sinimana ang akong pagpakwenta para di kay ta madaot. Salamat ninyo. Nga inyong gidako-dako aghog sa sibot. Nga akong giingnan ang atong treasurer, atong accounting. O sige, karong si Manaha is 6 days nato ang ilang allowance. Karong si Manaha igsunod si Mana inigkwenta negative na sad abalik tag 4 days. Muna kamong ni as katilingba nato din his Compostela kamo ra gyud makapa 6 days. Nya monitora pod ning atong nagtrabaho dinhi ila bang na implement ang atong guiding principle nga trust Cebu. Labi na ginang Cebu. Unsa to'y meaning sa Cebu? Clean, economizing, beautiful, and useful. Wa na ganin nato ma-implement din ing na dayon padare, hain naman ang atong gipakaon for 6 days. Kay apil ko ama 6 days sa derong ako denggoan, typin, ayay, salamat. Okay, nag 4 days baya sad ko. Tuumog sila rin nag 4 days. Hasta sa dako 4 days. Muna, salamat. Og salamat sa inyong pagpalit og slot. Mauna ni ang atong update. Sa atong grace, niabot nag 53,715 ang atong halin. Naapay 646,285 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge. Nga tag 7,177 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela PPSC para ni sa ato dinhing ongoing nga mga projects. Ang atong halin niabot nag 17,790 ka slots na apay 82,210 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. 42 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pakpak, salamat kayo. Mo ni pasabot nga bahalag gutomon ta, wa na tay gikaon, palit yung slot kay bulahan kamong gigotom kay kamo pagabusgon, di ba? Bahalag mapobrita basta palit lang gitag slot kay bulahan kamong mga kabos.
Ano man, kay kaning atong pagpalit og slot para ni langit. Unsa toy meaning sa slot? Sacrifice ang S, love ang L, offering ang O, treasure ang T. Nya ang sumpay ani, sacrifice for salvation, love for the church or for the poor, offering to God, and treasures in heaven. Wow, kanindot ana. Nya unsaon pagpalit og slot? First, saman, ihatod sa opisina, madomingo na sa tay mga tables des gawas. Ikaduha, ideposito sa atong mga bank accounts. O, tanawa din sa atong kuan, atong screen na dinhi, awa di ay. Na dinhi ang atong kana ganing mga bank accounts. Nya nasa tay GCash. Ana, pero nga akong GCash murag makuan na ni puno na ni karong si Manaha. Kay murag 3,000 na malay kuwang para mapuno. Karong adlaw murag mapuno na ni. So ayaw lang ni akong GCash, kanina lang ubang GCash or kwarta padala, why limit, gawas lang sa akong side ay ko padadig kwarta padala sa Western Union kay di na ko na maklaim, gi-block na ko. Pero kaning ubang mga ngalan dinhi padadi. Mga igsuon, kining atong paghimo aning mga butanga dili ni para personal, para ni natong tanan. Og thanks be to God, ang atong TV ni under na ba ng duha ka TV diha sa ligi? Wala pa. Wa pa mo nakita diha. Ingon ni under naman kuno na wa pa di ay. Namakak da itong nag-text na ako. Di man ako makita diri. Pero gilinyahan na nya karong adlaw basig mapaandar na ning upat ka TV dinhi sa sulod sa simbahan. Igtataon na lang usa didto. Salamat kay Ginoo. Nya ang didto sa gawas ato pa manggibuhatan og kanang iyang butanganan basig madugay-dugay to didto. Pero naa na ang TV, available na. So ang ato na lang kuwang dinhi mga kamera para sa atong live streaming. Ako lang yan ang ipakontrat ay pabidingan atong tan-awon kon pila aron inyo na sana siyang paliton. Oh, nindot na eh. Sige, katong mo support sa atong slot, manindog na ta.